emosyonal si Senator Amy Marcos sa iyang gibutyag sa epekto sa paggamit og droga sa igsuong CPBBM bisan sulod sa Malacañang. Yang konsab niya nga ang pagdaoga pagka-presidente ni BBM layo na ang iyang buot ug wala na siya nagaadto sa Malacañang sa giingong lantaran ang paggamit og illegal nga droga. Ang paminawan ang tipik sa pamahayag ni Senator Amy. At kapag pumupunta yung nanay namin, hindi ako sumama sa loob ng 3 taon dyan sa Malacañang. Dahil lantara na doon ang inuman, ang paggamit nila ng cocaine at mga bawal na gamot. Dugang ni Senator Amy nga dayag matud pa og makita sa tao ang kabag-uhan paunsa manulti si PBBM ug bisan sa iyang mga sayop nga desisyon. Yang konsab si Senator Amy nga misamot matud pa ang adiksyon ni PBBM sa droga sa dihang siya na minyo. Diin lakip di ay matud pa kini nga bisyo sa iyang asawa. Ang paminaw ng dugang pamahayag ni Senator Amy Marcos. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang pagluloko